Mga bulanon, gihandom ang mga panghitabo atol sa linog nga miuyog sa ilang probinsya usa ka tuig na ang milabay. Mga namatyan atol sa kusog nga linog, nagpadayon silang kinabuhi samtang nagbangutan. Ubang Subuanon, gikataw-an na lang ang ilang kasinatian atol sa linog. Away sa magsuon misangpot sa pagpamusil. Magduang nga pulis, kasuhan human maigo sa ulo ang iyang manghod. Nagbantay og pasyente, gikawatan sud sa pribadong tambalanan. Kawatan nakuhaan sa CCTV. 103 years old nga lolo midangop sa buhatan ni Governor Junjun Davide aron mangayo og hinabang. Mauna lang 20 ka ng 20. May hapon Sugbo, Kabisayan, aniya na ang mga balita uban ang kinatibuk ang puwersa sa News 5 Cebu karong adlaw Miyerkules petsa 15 sa buwan sa Oktubre tuig 2014. Ako si Glenn Soco. Inyo sabing madungog sa mga sa Radyo 5 101.9 News FM alang sa mas komprehensibong impormasyon. Ako si Georgia Herrera. Georgia, gihandom karong adlaw ang unang tuig sa kasumaran sukad mitayog ang 7.2 magnitude nga linog niadtong Oktubre 15, 2013. Gideklara ni Presidente Noynoy Aquino Glenn nga usa ka special non-working holiday karong adlaw sa lalawigan sa Bohol. Kagabi nagvigil ang mga bulanon gikan sa nagkalalayang relihiyon. Samtang kaganihang alas 8 sa buntag gipabagting ang tanang kampanya sa mga nagbarugpang simbahan tibuok Bohol. Tuwa si Jinky Bargio sa Tagbilaran City aron tambungan ang maong mga kalihukan. Alas 8:15 kaganang buntag isipagtimaan sa pagtayog sa lalawigan sa Bohol, dungan nga gibagting sa mga simbahan lukop lalawigan ang ilang mga kampana. Ang maong linog milanat og 33 segundos sa pagtayog sa yuta. Nahimong emosyonal si Girly. Nag-recall back ang pains and on that time mo tong murag medyo emotional kay as one also of the volunteers on that time mura ba og kanang dili lalim ang higayon kato higayuna. We try to leave our family just to be with those people na nangihanlan sa among tabag the time. Mato ni Governor Edgar Chato kini ang higayon nga handumon ang tanang biktima sa maong trahedya. And paying tribute to the men and women who have helped the province of Bohol during our most difficult times. So the day of prayer and thanksgiving focuses its commemoration of course on the heroism and resilience of so many people. Sa Santos nga misa gipasabot ni Bishop Leonardo Medroso nga nunot sa maong katalagman di angayang mawad-an og paglaom. We came out of ourselves, face all these realities because we know that these realities are but pagsulay sa atong kinabuhi. And we know that. And today is very, very proper for us. Kagabi, nagtapok ang libuan ka mga bulanon gikan sa nagkalain-laing relihiyon alang sa prayer vigil at tubangan sa Kapitolyo sa lalawigan. Nagdagkot silang mga kandila nga ilang giporma og 7.2 nga maoy gikusgon sa pagtayog sa yuta. Po yung mga Muslim community dito sa ilang selebrasyon sa mga kaliukan sa Bohol. So pati yung sa panalangin, sumama kami sa mga panalangin para hindi na maulit yung mga nangyari na hindi mabuti. Sa Bohol, dapang-dapan na sila sa sakula, pero ang pulis Pinaagi sa usa ka audio-video presentation, gibalik lantaw sa mga bulanon ang pait nilang nasinati sa linog hangtod sa panahon nga nag-abot-abot ang mga hinabang dayon sa ilang pagbangon karon. Alang sa leader sa Iglesia Filipina Independiente, kini ang panahon aron magkahiusa ang tanang taga-Bohol sa ilang mga pangamuyo. Unti-unti nang makakaba at nakakatuwa isipin na
marami sa kanila ang umaasa. Magkakaroon ng panibagong buhay, panibagong lakas at panibagong pananaw ng ekonomiya maganda sa darating na mga araw. Gikan sa lalawigan sa Bohol, Jinky Bargio, News 5. Giklaro sa gobernador sa lalawigan sa Bohol nga hangtod karon duna pay pipila ka mga simbahan nga sakop sa diocese sa Tagbilaran ug Talibon ang wa pa gihapon mapabarog ug balik human kusa-kusog nga linog. Gipabot na lang karon sa Kapitolyo sa Bohol ang rekomendasyon sa mga eksperto nga mao'y misusi nga sa nahugno nga mga simbahan. Samtang nagpaabot sa mga findings, magpadayon gihapon sa ilang misa sud sa mga temporaryong simbahan ang mga parokyano. Matod ni Governor Edgar Chato, magagad pasab sila sa findings sa Mines and Geosciences Bureau kung nangayan bang balikan og tukod og istruktura ang mga lunang gihugnuan sa mga simbahan. That while waiting for the reconstruction of the churches that can still be reconstructed, the community and the parishes will be building their alternate churches. So the one that was inaugurated in Lubbock is one of the alternate churches that have been inaugurated already led by the bishop. Miabot sa Tagbilaran City, Bohol ganinang alas 2 sa hapon si Interior Secretary Mar Rojas aron personal nga susihon ang kahimtang sa mga lungsod sa lalawigan. Dihang iyang gipangutana ang mga mayor nga mitambong sa kalihukan nasuta nga wa pay bisan usa gikan sa 47 ka mga lungsod ang nakasugod sa ilang program of works. Nasayran nga niadtong Hunyo pa mipagawas og pondo ang gobyerno nga miabot og 2.3 billion pesos nga giapod-apod sa mga lungsod apan wa pay nasugdang proyekto. Mao nga nadismaya si Rojas kay way maayong ika-report ngadto kang Presidente Noynoy Aquino. Nasuta nga ang kakuwang sa mga engineers ug trabahante mao'y rason kung nganong wa pa kini masugdi. Iyang gitahasan ang DPWH 7 sa pagigalayon sa mga munisipyo aron masugdan na ang mga nag-ung-ung nga program of works. Hindi ng Pangulo at yan ang dahilan kung bakit nandito din tayo ngayon. Kung nasana tayo dito sa pag-mobilize itong pera na ito, na siyang magiging pang-tustos, pang-gastos dito sa pagpapatayo ulit ng mga napakaraming mga infrastruktura. Dinhi sa Sugbo, usa ang merkado publiko sa Dakbayan sa Mandawi nga nagrabihan atol sa kusog nga linog. Sa maong merkado, dunay usa ka tendera ang namatay. Subling gibisita ni Ryan Sorote ang maong merkado ug gipangumusta ang habiling kabanay sa tinderang namatay. Ingon ini ang hitsura sa Mandawi City Public Market sa pagtayog sa 7.2 magnitude nga linog o sa katuig na ang nakalabay. Nagpasad ang mga gamit sa matendera, human nag-ihay og dagan, lagip sa nangatagak, kining mga buak na decorative glass box nga mao'y nakaingon sa kamatayon sa tendera og karne nga si Horinia Casul. Dead on the spot ang biktima, human maigo sa ulo sa nahug nga decorative glass box, di unta kini mamatay, kun wa niya balika ang iyang halin. Magbalik magsakyan na niya! Ang ina siya magkuhan nga may inana, kanadakan man kayo ng mga tao nga nagan niya, siya may naabtan sa hunlak. Pagdariban ako pa doon, tawagan ko pagdanan na konsulasyon nga, dali lang, largo lang doon sa district eh. Ay mong asawa, emergency. Huwag ko magdahom nga, inana na doon yung tabo ah. Grabing kagoon ang gibati ni Benedicto sa kamatayon sa iyang asawa. Kaganiha, mihalag kini og kandila sa dapit nga gihagbaan sa iyang asawa sud sa merkado. Tataw sa iyang mga mata ang milugmaw nga mga luha. Gianugunan siya kay di na makita sa iyang asawa ang nakabot nga kalampusan sa iyang kamaguwangang anak nga usa nakaroon ka lisensyadong engineer. Board na. Sayang lang kayo kay nakahuman na ang bata, among anak naka-graduate na unta, kapasar na ta sa board. Pero wala naman siya. Sayang na kayo sana. Wala siya ka makita. Pugos nga gikalimtan sa pamilyang Casul ang hitabo og padayong nanginabuhi sa maong merkado, di nakalas ang iyang asawa. Inanay na sab nga naka-move on ang mga tindera. Daw murag walay pong maka-describe ag unsay piling nga rinamo nga trabaho sa gobyerno og sa ato mga vendors kay murag shocking kay hitabo ba. Pero mo lagi na life must go on. Dili man katapusan sa itong kinabuhi kay survive man ta. Wa na gamita sa Dakbayan ang merkado tungod sa grabe nga kadaot nga nihaagom ni ini.
Dinhi na sa gawas ang mga tendera og isda, karne ug mautanon. Giwat na lang karon sa syudad nga mahuman ang 300 million pesos ka bagong merkado publiko aron didto na ipahimutang ang mga apektadong manindahay. Ang old public market nasunog, ang new public market gilinog. Ato ta dito po nga safety na to sa latest modern public market sa karaang merkado ato i-construct ang latest public market nato. Gihikalimtan na puno sa siot. Hugaw na kaayo. Mao niyang sitwasyon sa merkado sa Datbayan sa Mandawi usa ka tuig human miigo ang kusog nga linog nga mipatay pa sa usa sa ilang mga kauban. Kining tanan uban sa mga luha ug kaguol ug kahadlok. Buot nilang hikalimtan human sa maong hitabo nga miotro sa ilang kinabuhi. Ryan Sorote, News 5. Kabahin na sa kasinatian sa mga Subuanon ang nahitabong linog ni atong miaging tuig. Bisan pa man sa makalilisa nga hitabo, dili ikalimod nga katawan na lang ni karon kun handumon. Nahinabi ni Andrea Patanya ang pipila ka mga tawo nga dili gyud makalimot sa linog. Dinaganay, pagkahugno sa pipila ka struktura, pagkaguba sa mga kabtangan. Pipila lang kini sa mga eksena nga atong nasaksihan atul sa 7.2 magnitude nga linog nga mitayog sa Kabisayan usa ka tuig na ang nakalabay. Gani, usa sa mga girespondihan ning inyong tigbalita, mao ang pagpabakwit sa mga pasyente sa Cebu Doctors Hospital alang sa ilang seguridad, hilabi na nga human sa linog, miaso pagyud ang usa ka andana sa ilang building tungod sa gamay nga sunog. Niadtong higayuna, napuno og mga pasyente nga nakadextrose ang Osmeña Boulevard diin ang tanan naputos sa kulba. Dinhi usa sa Dan Osmeña Boulevard, temporaryong gipahimutang ang mga pasyente sa Cebu Doctors Hospital. Gani, pipila kanila nakadextrose pa. Sa inyong makita, wa usay gipasud sa maong edipisyo tungod kay delikado nga naapektuhan gyud og maayo ang pundasyon niini ug nga adunay posibilidad nga aduna pay pipila ka mga aftershocks nga masinati mao nga mao gid kini ang pahimangno sa mga opisyales sa maong tambalanan alang sa seguridad sa ilang mga pasyente. Tuod, kalisang ug kabalaka ang nabati sa kadaghanan. Apan human sa usa ka tuig, ang uban igo na lang gikataw-an ang ilang mga kasinatian. Natuog ko dito sa kwarto. Buong ko ni uyog namang balay. Moto nga pagkuhan, gawas tayo ko ni dagan ko sa gawas. Nagkuhan. Kurting kuratan ako kay buong ko nga naganaan na namang balay. Hadlo ka. Pagdiadlokan ako eh. Bisan kaming mga tigbalita, dili mi exempted nga makabati og kahadlok atol sa usa ka katalagman. Labas pa kaayo sa kung huna-huna ang nahitabo ni adtong October 15, 2013. Sayo ato sa buntag, nangandam na mi aron mugawa sa field alang sa among daily news gathering. Naguna kog sakay sa among crew cab nga nag-andar, samtang naghuwat ko sa among news assistant ug sa akong cameraman nga nikuha sa among mga ekipo. Nakugang na lang ko sa dihang nikalit og uyog-uyog, unya mas nakugang pagyud ko sa dihang ni atras amo ang crew cab sanglit tungason man ni among lugar dinhi sa TV5. May nalang gyud nga wa nilahos ang sakyanan padung sa ubos. Pag naog nako didto pa nako nasayran nga naglinog na di ay sanglit nang gawas na among mga silingan gikan sa ilang mga panimay. Perti na kong kulbaan ni atong higayuna og duha ka pangutana ang mitumaw sa kung huna. Una, kanusa kaha muhunong ang pag-uyog ug ikaduha, kamusta kaha akong mga mahal sa kinabuhi? Paglinog dito ko sa taas sa balay. Dito ko kay doon man naka dosandanas man. Dito ko nagtapis pa ko man ni uyog. Ninaog ko ni dagang ko kaya akong gipangita akong asawa. Yang akong asawa to dito sa gawas. Gadata akong apo. Wala siya akong gitawag. Uli. Wala ka kakuan. Makailis. Wala lagi nagtapis na ko. Wala ra ka? Oo. Baka mauwaw. Nauwaw ko atoy. Kay tabong ko ko sa tuwalya. Kung sinoy Edgar wa pa nakailis, si Milky wa gyud nakapamanlaw sa shampoo sa iyang buhok atul sa linog. Ko naligo ko dayon mo to naglinog kagawas jud ko nagtowel ra ko. With shampoo pa ang hair, wala ka rinse. Yung si Rabati. Hadlok gyud. First time. Shock kay squad baya kalit kaayo. Ang iyang higala nga si Jenny, wa matiwas ang pag-rebond sa buhok sa iyang customer. Anak ko giriban ato din na hadlok ang kong customer kay nagkuan man to din gawas mi nga hadlok mi ato paglino. Yeah, wala tiwas. Wala matiwas, ipabalik nila nako sa pagka no relax na yang kuan kay nahadlok naman to siya. Nahadlok mi oy. Among gi-close among parlo ka jut ato.
nanggawas mong tanan, nahadlok ni ato. Sa naandan, nahimo ng kinaiya sa mga Pinoy nga taliwa sa bisan unsang kalisod, makakita gihapon og higayon nga mupahiyom. Andrea Patenia, News 5. Siguroon sa Kapitolyo nga ligo nang umaabot nga mga buildings ug infrastructure projects nga tukuron. Naleksyon na ang Kapitolyo human sa nahitabong 7.2 magnitude nga linog sa milabay nga tuig. King Perez, Suginlimi. Wa makaikya sa mga infrastruktura sa Kapitolyo sa pagtayog sa magnitude 7.2 nga linog usa ka tuig na ang milabay. Lakip nga nagrabihan ang legislative building sa Capitol compound. 7 ka buwan nga wa kini gipagamit human gideklarar nga unsafe tungod sa linog. Labing nagrabihan maong buhatan ni Vice Governor Agnes Magpale sa 4th floor sa maong building. So apparently, mauto nga ni collapse ang ceiling sa akong office yun in particular because between the divisions, doon ay hollow blocks nga gipail. Walay kabilya. That was the findings. So natural, with a little tremor, nihagba to, mauto, that was what brought down the ceiling. Kaya ang ceiling, kuan raman, board, unsay nga na kanang acoustical board. Wala ang busy gobernadora siyang buhatan atol sa linog, kaya doon na unta kini out of town schedule ni atong adlaw. Human na sinati ang linog, una niyang gibisita ang Cebu International Convention Center. So wa pa maigo ang CICC sa linog, gastuhan nunta sa DPWH og 60 million pesos alang sa pagpanindot sa Convention Center, alang sa maabot nga Asia Pacific Economic Cooperation Summit sunod tuig. At that time, we were talking about upgrading the CICC because we were anticipating this APEC thing. Remember? Unya, doon na nami estimate katong 60 million man tinga ito, and already in principle ning sugot na unta ang DPWH. Human naguba ang pipila ka mga infrastruktura nga giduma sa Kapitolyo, mipasalig ang mga kadagkuan sa kagamhanan sa lalawigan nga himuong lig-on ang mga umaabot nga proyekto, paglikay nga makahiagom og dakong danyos kon adunay mga katalagman sama sa linog. Ang legislative building na human pagtukod ubos sa pamunuan ni kanhi Gobernador Pablo Garcia. Samtang ang kontrobersyal nga CICC natukod ubos sa pamunuan sa anak ni ini nga si kanhi Gobernadora Gwen Garcia. Ang duha pulos mga kaatbang nilang Magpale o Governor Davide sa politika. Structures, yes. I think both the executive and the legislative naanana sa ilang agreement. Yes, we have to make sure na kini mga buildings that we intend to build later on in the future, next year ba, climate proof, no? Kanang disaster proof ba. But there's no 100% guarantee, you know. But we'd like to be sure, I would like to ensure na kining buhon, kining panukuro nato ng mga buildings will really kining pass the standards, no. King Perez, News 5. Hitting two birds in one stone. Mao'y nahitabo sa gipahigayong operasyon sa mga sakop sa Regional Anti-Illegal Special Operations Task Group 7. Dihang ilang nasikop ang drug pusher sa Barangay Perelos, Carcar City. Kay kini mao'y nahimong yawi nga masikop ang iyang big-time drug supplier nga taga-Barili nga nagbase sa Dakbayan sa Sugbo. Ray Pasaporte, Suginlimi. Sa Imbacalso Avenue duol sa Cebu South Bus Terminal, gipahigayon ang inventory sa mga ebidensya nga nakuha sa Regional Anti-Illegal Drugs Special Operation Task Group human sa ilang malampusong buy-bust operation pasado alas 10 kagabi sa usa ka giingong big-time drug poser. Nagtuko nga nagtanaw sa inventory ang dinakpan nga si Jonathan Jerome Panyares, taga-barangay Poblasyon sa lungsod sa Barili. Duha kadagkong puto sa gituang shabu nga mitimbang og 50 gramos nga gibanabanang mukabat og dulan 600,000 pesos ang kantidad niini ang nakuha gikan kang Panyares. 50,000 pesos nga budol money ang gigamit sa kapulisan aron palitan og 25 gramos nga shabu ang subject. Nasakpan si Panyares dihang mipahigayon og operasyon ang Ridsot kagahapon sa Sitio Kamagayan, Barangay Perelo sa siyudad sa Carcar. Diin nasikop nila si Jason Sekretarya. Kinsa nakuhaan og mga pinakiting shabu nga nagkantidad og 177,000 pesos. Atol sa ilang interogasyon kang sekretarya, mitugan kini nga ang iyang supplier gikan sa Dakbayan sa Sugbo
ug gani dunay text message sa iyang cellphone nga ana-ana ang iyang giorder nga shabu. Ang kapulisan na ang mipadayon sa negosasyon gamit ang cellphone ni sekretarya. Diin mikaon sa pasol si Panyares. Nakipag-transact may nag-as if mi nga kami si tunga mong nadakpan sa karkar, and eventually nai-conversation nga nagsabot nga diri magtagbo magbangga ang atong poster buyer ng atong PNP personnel diri nga area, so nakik-transact siya sa tuwa. Sa mga initial interview, giangko niya nga usarado siya career. So ato pa nang i-found out kung he is included sa atong watch list. Gihulagway ni Bikoy nga big time drug poser si Panyares subay sa iyang mga transaksyon. Wa na kini mitingog sa dihang gikuhaan sa iyang habig. Ray Pasaporte, News 5. Subay sa maong balita, giilang level 2 drug pusher kadtong nadakpan sa Barangay Perelos, Dakbayan sa Karkar. Ryan Sorote, Suginlimi. Wa magtingog-tingog ang subject sa bypass operation sa Regional Anti-Illegal Drug Special Operation Task Group 7 nga si Jason Secretaria human masikop sa sitio Kamagayan, Barangay Perelos sa Dakbayan sa Karkar kagahapon sa hapon. Duha ka semana gipanid-an sa kapulisan si Secretaria human sila makadawat og reklamo tungod sa kusog ining illegal nga negosyo nga suki sa mga tiggamitan og droga sa Dakbayan ug sa makasigbit nga malungsod. Apan sa atong information na kuha na to sa atong mga barangay officials na nagreklamo tungod sa daghan na daw na buang tungod aning illegal nga drogas. Gihulagway nga usa ka level 2 drug push ang subject nga makadispose og 200 grams nga shabu matag sibana. Ato sa operasyon nakuha ang subject og duha ka bulto kapin sa 20 ka gagmayng pakete sa gituang shabu nga gisudi ining gamay nga brown box nga nagkantidad ang tanan og 177,000 pesos. Suway nga misibat ang suspect apan naapsan sa mga pulis. According sa atong initial interview, ang uban is iyan ang gi-dispose o kadang mo-order na po siya o kanang ginadili nga droga. Way trabaho ang dinakpan ug ang pagpamaligya og shabu moay gingong gisaligan ini sa nakalabing usa ka tuig. Wa na kini mihatag og pamahayag. Ryan Sorote, News 5. Sa laing operasyon sa Regional Anti-Illegal Drugs Task Group kaganihang buntag, usa ka inahan ang ilang gisikop ato sa bypass operation. Leslie Caminade Vestil, Suginlimi. Gikan kang Nanay Josefina Patinio kining tulo ka dagkong pakete sa shabu ug gagmayng pakete human siya masikop pasado alas 11 kaganihang buntag pinaagi sa bypass operation sa sitio Sampaguita, Barangay Pahina, San Nicolas. Mato di Police Inspector Joey Bicoy, ang team leader sa Regional Anti-Illegal Drug Task Group, nga dugay na silang nakadungog sa ngalan ni Josefina, gikan sila mga nadakban nga tigpalitan kaniya. Ma-consider ni siya level 2 nga drug pusher. So high? Yes, kay mo dispose sa ginagmay, she is capable po mo dispose o kanang minulto o all in all maka-dispose siya within 1 week mga 200 grams above na link maguni sa iyang pamilya pod ba. Iyang ugangan ani is nadakpan pod sa una involving yapon sa illegal drugs. Iyang igsuon mga bayaw. So when pa ang iyang asawa karon is nasa Muntinlupa. Si Patinio siyang bahin, miingon nga wa siya kasayuran sa pasangil ngadto kaniya. Tinuod gyud to mga family business ninyo? Leslie Caminade Vestil, News 5. Gironda sa mga sakop sa Regional Special Operations Task Group 7 ang hideout sa gingong big-time drug pusher sa isla sa Camotes. Daghang ebidensyang nakuha ang kapulisan apan nakasibat ang ilang mga subject. Ryan Sorote, Suginlimi. Kining mga pinaketeng shabu, mga gamit sa pag-repack o mga nagkadaiyang kalibre sa armas ang nakuha diyang gisong sa mga sakop sa Regional Special Operation Task Group 7 ang hideout sa mga notadong drug pusher nga nagbase sa sitio Estampar, Barangay Santa Cruz, San Francisco, isla sa Camotes niadtong miaging adlaw. Pinasikad ang mga operasyon sa search warrant nga gikan kang RTC Executive Judge Soliver Peras, batok nilang Edmond Formentera o sa magsuong Noli og Michael Sostino. Nakasibat ang tulo ka subject
human makabantay sa presensya sa kapulisan. Conducted on the request of the local government unit there in Camotes Island. So ano din ako na that island, group of islands, may ganito pa din level 3 na pusher. So nag-conduct ng search warrant operations yung mga troops natin doon. Nasayra na nga dunid dagang bantay sa palibot sa ilang safe house. Gani, doon na pa'y murag lookout tower, din makita gyud ang bisan kinsang mubadool sa dapit. Doon na say nahitabong sinukloy og bala atol sa pagsibat sa mga subject apan way naangol. Nasikop ang paryente ni Edmond nga si Riganica kinsa nakuha og kalibre 38 nga revolver nga dunay mga bala. Nakuhaan sab og 24 kang magagaming pakete sa gituang shabu si Jennifer Sustino, ang asawa sa subject nga si Michael. Sa off-cam interview, giangko ni Jennifer nga taod-taod na sa illegal nga kalihukan ang iyang bana nga iya na sab gihangyo nga mohunong na. Well, ano pa rin? Nandun pa rin sila, so balik din ulit sila sa ano na sa kanilang business. Na-recover sab kining booby trap nga granada nga gibutang sa kawayang koral isip panagang sa mga musuway og sud sa ilang hideout. And I think the camp was highly strategic, no? So kita nila yung kasi nga kung third time na kami, no? So they must have prepared already. Ready na yun sila. Kaya nga may booby trap nga. Nakuha sab kini mga resibo sa remittance centers nga giingong mo'y gigamit sa pagbayad sa ilang mga supplier og drogas sa mainland Cebu. 276,000 pesos ang balor sa mga drogas nga nakuha sa operasyon. Natigayon ang operasyon nunot sa reklamo nga ilang nadawat gikan sa mga taga-barangay. Suway sab nga gidakop sa mga sakop sa Cebu Provincial Intelligence Branch o Philippine Drug Enforcement Agency 7 ang mga subject apan nakasibat sab. Base sa pakisusi sa mga otoridad, nasuta ang lapad nga operasyon sa mga organisadong iligal nga kalihukan sa mga subject tibok Camotes Island. Pasakan og tukmang kaso ang mga nakasibat nga subject ug ang mga dinakpan. Ryan Sorote, News 5. Nasikop sa kapulisan sa waterfront kon Cebu City Police Station 3 ang giila nilang level 3 drug pusher human sa ilang gihimong pagpangronda sa Barangay Tinago. Ray Pasaporte, Sugin Limi. Gironda sa kapulisan pasado alas 12 ganihang kadlawon ang panimay sa giingong drug poser nga si Roberto Del Curo Jr. sa Sitio Silangan, Barangay Tinago, Dakbayan sa Sugbo. Gibasihan sa Waterfront Police Con Cebu City Police Station 3 ang ilang pagpangronda ang search warrant batok kang Del Curo gikan kang Judge Wilfredo Navarro sa RTC Branch 19. Nakuhaan og shabu sa iyang bulsa si Del Curo. Hinungdan nga gipusasan kini og gipasabot sa iyang katungod. Okay. Pusas. Nakuhaan kasi mong lawas. Nga, nakay katungod sa pagpakahilom. Adun nakay katungod nga makuha imong abogado. Kung dili ka maka-afford og abogado na may estado nga mo kuan nimo, mo assess nimo. So, arestado na ka. Sa nagpadayong pagsiksik sa balay, laing pinakiting shabu ang gisod ining puspuro. Nireklamo si Del Curo nga di kini iya kay ang iya maura kadtong nakuha gikan sa iyang bulsa. Si Del Curo nga usa ka construction worker, miangkon nga unom pa kabuan siya na maligya og ginadiling drogas. Bago pa. Bago lang. Del Curo. Kauban na sa kawad doon. Kauban na sa kawad doon. Trabaho, hina yung trabaho. Ang inahan sa dinakpan nga si Rosalinda mitugan nga namaligya ang iyang anak og drogas apan ginagmayra aron dunay ikapakaon sa unom ni ini ka mga anak. Iya kining gibadlong apan wa kini mihunong. Gibadlong ko na sila ang ako sang naibaw-an jud sir. Napo ra ka steak na kada adlaw. Ikahurot taon usay mo na ako dos. Nga kuyo insama para pambaw sa bata. Mikisi-kisi si Nanay Rosalinda dihang sayop di ay ang iyang nahibawan. Pero pag ingon sa kong apo karon nga binandol, mundi sa kuan mo yon. Kay ako suito ko napo ka stick. Para pagtapar sa eskwela na estudyante ko na iyang mga anak. Di sad na mao.
ay sad anaan ninyo. Doon ako'y trust sa pareha ninyo. Pero, ingon nasakitan po ko. Kamot na para siya mga anak ko sa eskwela, pero... Pinagawas, kami istoryaan na. Kami lang nabilis na, kami duha. Hindi na maayo inyo, hay. Naglawyaw usab ang mga anak sa dinakpan og ni pasangil nga gitamnan og ebidensya ang ilang amahan. Maingon ta ginagmay. Pero sa info na mo is kaninang buntag nagbahig ni. So according sa katong asset na mo is dinagko ni ng duwa niya. Pero siguro pagpasok ng tao natin is nahuli yung babae natin, hindi na neutralize yung mga anak. So hindi na search. Bukabat sa 45 kagagmayng pakete sa gituang shabu ang nakuha. Gihulagway ni Magbanwa nga usa ka level 3 drug poser sa Dilcoro kay makabaligya kinig duha ka bulto matag simana. Mi supervise sa pagpangronda si CCPO Director Noli Romana. Ray Pasaporte, News 5. Kritikal ang kahimtang sa usa ka 27 anyos human mapusili dihang iyang giilog ang armas sa iyang maguwang nga pulis. Nag-away ang magsuon dihang gibadlong sa maguwang ang iyang manghod kay na-adik na kini sa ginadiling drogas. Andrea Patenya, Suginlimi. Emosyonal ang 30 anyos nga si PO1 Lemuel Celestial, sakop sa tourist police sa dakbayan sa Lapu-Lapu, human gidakop og gida dinhi sa buhatan sa Mobile Patrol Group kaganihang buntag. Siya mao'y gitumbok nga suspect sa pagpusil sa iyang 27 anyos nga manghod nga si John Ray sud sa opisina sa Vasquez Compound sa Espina Village sa may Danby Rodriguez sa dakbayan sa Sugbo. Nagkadugo pa ang 9mm pistol nga service firearm ni ini nga gigamit sa pagpamusil. Mato ni homicide investigator PO1 Ruth Violango, base sa ilang pakighinabi kang PO1 Lemuel ug sa asawa sa biktima, gikasab-an sa pulis ang iyang manghod tungod sa grabing pagkaadik ni ini sa illegal nga drogas. Nasuko si John Ray ug giilog ang armas sa iyang maguwang. Human naigo si John Ray sa dali kining gidani PO1 Lemuel sa ospital sa wa pamitahan sa mga pulis. Sir, sa wife, same with the suspect nga ang kaning biktima mo ay aligasyon sa suspect nga naay bisyo. So iyang gibadlo nga sige pa de ka ng bisyo ha kay mga bayron nun sa ang abangon ko no panarimit moto mo kanang istorya nasuko ang victim moto giilog ang iyang armas dito naginilugay siya niya naigo ang dere kaning dapita lapos dere. Matud pa, di kadto ang unang higayon nga nag-away ang magsuon tungod sa bisyo sa manghod. Pagsa raman ko nung ingon na raman bisyo daw sa manghod, bisyo sa victim. Inana raman kasagaran ilang lalisan. Pero normal mga kunos man so na mga ginagmay nga so kasumpaki. Limitado ra ang tubag ni PO1 Lemuel sa media ug igo ra kining miingon nga dugay-dugay nang nagumon sa drogas ang iyang manghod. Magdugay na siya si ambisyo, sir. Ha? Ito, sir? Ito, pag-ilugay niya. Bugado na lang niya mo. Pagdala na sa bugado niya. Kritikal karon ang kondisyon ni John Ray sa usa ka pribadong tambalanan. Silang duha sa iyang maguwang ang ipaubos sa paraffin test pagsuta kung kinsa gyud ang nakapabuto sa armas atul sa ilang paglinayugay. Samtang matud sa homicide police, bisan pa og mupasabot si PO1 Lemuel nga self-defense ang nahitabo, pasakaan gihapon kini nila og kaso kung magpositibo sa paraffin test. Andrea Patenia, News 5. Human mapagawa sa media nga nasikop ang taong nagpaluyo sa modus sa pagpamaligya og barato nga iPhone, nagpanon sa buhatan sa Cebu City Intelligence Branch ang dugang mga biktima. Ryan Sorote, Suginlimi. Pagdalhin po yung camera! Sukad na sikop atol sa gipegay and shopping operation si Darwin Romero tungod sa pagpamaligya mga iPhone sa barato nga presyo. Laing grupo na sab sa mga biktima ang nagpatabang sa kapulisan. Di mo minus na po ka mga nangangkong biktima ni Romero ang midangop sa Cebu City Intelligence Branch kagahapon sa hapon human ilang nahibawan ang modus ni Romero. Apan wa na nila kini maabti human nakagawas kay nakigsettle ang unang reklamante. Nasubo ang mga grupo kay basin unya sila maoy daganan ni ini. Matod sa mga reklamante, gihaylo sila ni Romero nga mahimo mga ahente sa pagpamaligya og iPhone.
Gikan sa nagadaing dapit sa Sugbo ang mong grupo nga mga reklamante nga nakaila ni Romero, pinagi sa laing kaila sab nga naila ni ini. Miabot og kapin usa ka milyon ka pesos ang kinatibok ang nahatag sa mga biktima ngadto ni Romero. Wala ka kaayo kay ang dili ba di ba ito among kwarta unya dili sa pipitsugin ang namalit namo gyud. Oh, mahadlok kayo mi ganung dili man ni mahadlok nga dako gusto nga kwarta di gusto sa piso lang 1,000 moabot na gud siya milyon. Managsama ang ilang mga kasinatian nang hadlok sila karon kay sila na may gipaninglan sa ilang mga higalong makaila nga ilang gidilan o gipaila-ila ni Romero. Actually pag first wala ko nag-expect kay kanang tungod siya maayo kay siya mga istorya, may kay siya ang iya bitaw ang barog sa dili sad mailhan nga kanang mangingilad. Munto ako nag-expect gyud. Kay nabuhian si Romero, gitambagan na lang ang mga reklamante sa pagpasaka og tukmang sumbong aron mahibalik ang ilang kwarta. Posibleng makatubang og kasong large-scale estafa ang ireklamo tungod sa giingong kadaghan sa iyang mga nabiktima sa pagpangilad. Ryan Sorote, News 5. Gikasag muyo sa usa ka nagbantay og pasyente sud sa usa ka pribadong tambalanan sa Dakbayan sa Sugbo ang kaway klarong seguridad sa ospital human siya makawati sud sa private room. Andrea Patenya, Sugin Limi. Pinaagi siyang Facebook account, gipadayag ni ining magtutudlo nga si Kyle Boholst ang iyang kasagmuyo sa usa ka pribadong tambalanan human makawati sud sa ilang private room niadtong Sabado sa kadlawon. Mato ni Kyle, nagbantay siya sa iyang uyab nga na-admit sa Cebu Doctors Hospital, dihang gikawat ang iyang sling bag nga dunay sud nga ATM card, wallet nga dunay 10,000 pesos, cellphone, driver's license ug PRC license. Nakuha sa CCTV ang pagsud sa kawatan. Makita sa footage pasado alauna sa kadlawon, yano rang misud ang suspect nga anaa sa mga 40 anyos ang pangidaron, nag-blue t-shirt ug nagkarsones. Misaka kini sa hagdanan ug pag-abot sa second floor, kalma rang misud sa mga kwarto. Ug pagsud ni ini sa room 212 kundi inatug si Kyle ug ang iyang pasyente, migawas na dayon kini bitbit ang sling bag. Pagawas ni ini sa tambalanan, makita nga way bisan usang gwardya nga nagbantay. Supposedly non-visiting hours na siya. And there is standard operation according sa atong sa hospital na i-check yun unta kung kinsay imong patient o diin na timingan niya single posting raman during that time diin ang guardia nato na si Gabriel Bisin o siguro nag personal necessity siya wala siya siyang post diha na nakasud o nakasaka. Sa post ni Kyle sa iyang Facebook, gipadayag nga way tarong nga seguridad ang ospital bisan pa man sa kamahal sa ilang balay runon. Bisan si Station 2 Commander Chief Inspector Chu nasagmuyo kay wa dayon gi-report sa hospital management ang insidente ug ang biktima na ang nagpa-blotter sa ila pagka-Lunes. Next time they have to inform the police. Nahibaw naman sila na naay incident na nahitabo. Nagpaabot pa sila ang victim mao ni adto sa police station. And which is supposedly they have to inform the under Manisa Police Station 2 nagpahibaon ta sila dayon para immediately naka-response og natagaan og kanang police assistance ang biktima. Dugang ni Chu, daghan og security lapses ang maong tambalanan nga kinahanglan nilang aksyonan. Tighten the security measures. They have to check the kanang visitors kung pananglitan na ba siya patient o wala. Automatic pangutanon unsay room number. And then they have also to consider the doorknob, the lock. Okay, there are other hospitals ang ilang automatic lock pag ang nurse lang mag-check maoy na iyawi. Gitugan sa Human Resources Management sa ospital nga dunay gyud sila'y nahimong mga kalapasan sa seguridad ug ila na kining gisolusyonan. Lakip sa ilang lihukon mao ang mas strikto nga implementasyon sa no slip no entry policy human sa visiting hours, pag-screen sa mga bisita ug pagdugang sa ilang security guards. Ilang giangkon nga di lang si Kyle ang unang nabiktima sa samang modus. In behalf of Cebu Doctors Management, we really accept that there are lapses in security, but as soon as we discovered the incident, we already made safety measures already. So in fact, we already met with the security agency and of course the administrator, and we already did something about it. So rest assured for the public that it would
we'll do our best that it would never happen again. Mipay mangno sabang kapulisan sa mga pasyente sa bisan unsang ospital nga ampingan gyud ang ilang mga kabtangan ug mang-lock sa ilang mga private rooms. Nasayran nga ang maong insidente nahitabo na sab sa Chonghua Hospital diin nagpakaaron ingnong doktor ang kawatan. Andrea Patenia, News 5. Gipahigayon karon ang final game sa UAAP ug ang Final Four match sa NCAA. Masayran sa di madugay kung kinsay mahimong kampiyon sa UAAP Season 77. Din magsangka karon sa rubber match sa Game 3 ang Far Eastern University Tamaraos batok sa National University Bulldogs. Kinsa nagtabla sab sa series sa 1-1 record. Sa NCAA Season 90, bago lang sab gipahigayon ang Final Four matchup tali sa San Beda Red Lions batok sa Perpetual Help Altas ug sa Arellano University Chiefs batok sa Jose Rizal University Heavy Bombers. Ang mudaog mo'y magsangka sa NCAA Finals karong semanaha. Mas grabing kadaot kung dini pa nahitabo sa Subo ang kusog nga linog nga miigo sa bohol ni atong miaging tuig. Pahimangno sa FIVOLX ni atong nagpatukod og building o panimay nga lig-unon gyud kini aron makasugakod og kusog nga linog. Ryan Sorote, Sugin Limi. Sa puto, pinahalaga atong 18 nga billion kilogram siguro sa explosive. Nakaingan na kadagan 18 billion kilogram explosive pabuto ni produce yung ato kadako siguro. Ingon ini gihulagway sa FIVOLX ang kakusog sa 7.2 magnitude nga linog nga migo sa Bohol. Kung ang ilang ekipo ang basihan, kining mga linya sa screen ang naghulagway sa kadaghan sa aftershock nga na-record tibok adlaw. Tungod sa kakusog, nakugang ang tibok nasod sa grabing kadaot nga namugna ini. Apan suma sa FIVOLX, posibleng mas grabe pagyud ang masinating kadaot sa Sugbo kung dinhi pa ang epicenter sa mga linog tungod sa kadagang estruktura sa Sugbo. Dinhi masukod kung unsa kalig-on ang mga building nga gipangtukod. Mga siguro daghan kay mga ug isa milit nato na siya daghan kay mga hospital nga maapektuhan. Mga vital facilities maapektuhan. Kana ang mga senaryo. Nagsisay mahadlo pero mo stop operation sama-sama wala tay telephone, wala tay kuryente, wala power. Daghan nga mga facilities nga maapektuhan kung ira ka heavy nga quick gikan sa atong island. Awag ini sa mga nagpatukod nga building ug mga balay nga siguraduon nga makagwanta kini kusog nga linog hilabi na kay ilang gipredict nga posibleng dunay kusog nga linog ang muigo sa Sugbo. Ang pangangkon sa FIVOLX base sa 1800 historical data nga ilang gitun-an. Giklarohin noon nila nga dugay pa kini mahitabo nga moabot og di mo minus 7.5 magnitude. Kay numduman nga dinhi sa Kabisayan naigo og 7.6 magnitude nga linog ang Samar niadtong 2012. Gisundan kini sa 6.7 magnitude nga linog sa Negros Oriental niadtong Pebrero 2, 2012 ug ang katapusan sa Bohol nga sumad karong adlaw. So since natin mga active fault system, dili layo nga naputay linog sa Cebu. Only nga dila nato masulti when it will happen. So kung naamagaling yun na kadako nga linog, atong kuan, mga nga atong ginayon kuan ang ginasultihan nato sila nga mangandam ta na kung nga. Padayon gihapong naka-record og mga aftershocks gikan sa Bohol ang FIVOLX. Ang katapusan ang ilang nabatyagan niadtong miaging adlaw. Ryan Sorote, News 5. Naabot sa buhatan ni Governor Junjun Davide ang usa ka 103 years old nga lolo aron mangayog hinabang. King Perez, Sugin Limi. Nagtiniilog buslot ang iyang bulsa. Mo'y kahimtang ining 103 anyos nga lolo kinsa mibisita sa buhatan ni Governor Junjun Davide kaganihang buntag. Siya si Terso Alferez, taga barangay Don Juan Climaco Jr. ang kanhi barangay Magdugo sa Dakbayan sa Toledo. Nataw siya niya itong tuig 1911, din 38 anyos ang iyang pangidaron niya itong ikaduhang gubat sa kalibutan. Doon na siya'y unong kamangana ug biyudo na siya sud sa 13 katuig. Padayon gyapon siyang nangguna isip panginabuhian kay wa man siya gipamati sa lawas. Gani malipayon kining nakighinabi sa mga tigbalita og gibutyag ini ang sekreto sa taas nga kinabuhi. Oo, kay ako suto lang ko ninyo ha. Kanang upatil, di kayo kumukaan.
Tinguha niyang mahimamat og mahinabi ang gobernador aron hangyo ang panguho sa nasod nga mahatagan siya og pensyon isip usa ka centenarian. Gani sa wa pa siya mabot sa buhatan sa gobernador sigo ni Lolo Terso nga gikuutan siya sa Freedom Park sa Barangay Ermita. Ngayon mga mo kapitan nga ato ang gobernador doy dadangi mo mga papeles kay basag ba do na ba imo hasang madawat nga binuan para sa mong igagaw. Gihatagan og pamilya ni Davide si Lolo Terso. Mihimo sa bugsuwat ang gobernador ipahatag ni ini ngadto kang Toledo City Vice Mayor Antonio Yapha kabahin sa Senior Citizen Financial Assistance. Ang inyong City Government Toledo nang hatag ng tingali po ako kasiguro susuway adto si Dr. Yapha ang Vice Mayor. Dito ko no siya he attempted to visit the mayor sa Toledo pero man sa kusudla ko no sa mga sa guardias ubos mo ingon niya. Giangkon sa gobernador nga way pahalipay nga ihatag alang sa centenarian sa pagkakaron. Hinuon do na nay buhatan alang sa senior citizens nga baguhay lang natukod ubos kang board member Yayoy Alcoseba. Gipasabot sa gobernador nga di priority sa pagkakaron ang pagpangapod-apod og financial assistance sa mga senior citizens. Kailangan magkayo unlike Cebu nga mayap na mayra sa kung yung entire province imong i-consider daghan ay mga senior citizens po. King Perez, News 5. Baugkad to ang mga balita sa Aksyon Bisaya, kini si Glenn Soco. Musunod ng Action Prime, daghang salamat. Ako si Georgia Herrera. Bisan asa, bisan kanusa. Kapatid, kay di lang kutob sa balita. Action!